Nangalama di 500 adi ngal daw. Kung napidot ka, apay siya ka tita 500 na. Kumusta magayam na imo di balayaw? Ano ba yung buhat kanya na? Nariga to. Baka namamanay ng lug ko. Baka wala to. Oh, damdamagin ka, pwede ka makasaw. Mati ka madalaga, narajisuna na katugaw. Pampananutan na lang mo dyan lalaki no, kanya madyo no maday. Nya, adib magam, ulit naman. Ayos dadawa na. Napilak mo ito, tumama mo. Ay tati, yung singilaing ay. Nagkatulit na niya. Oh, Dres! Panam? Paano nag-alaba? Paya? Daman si Day mo na. Nagtaktakawan man natin. Rapas talaga tayo mamaya. Mapunay ka mo tayo na pinagkitang kanyak. Kaputi taga o ipasitak di pamilyak? Di pa nagsayit tsanda. Kit narapas tayo, ma'am. No dati masalaw mo, alaim. Tinaka kami magbagam. Tinakot ko ng kalkwataw eh. Pagka sa tsuram. Stress kaya. Galas. Maday. Kumusta magayam na imo di balayaw? Ano ba yung buhat kanya na? Nariga to. Baka namamanay ng lug ko. Baka wala to. Oh, damdamagin ka, pwede ka makasaw. Nay, may tatipagay mo na. Tumama ka to George. Nay, puskul dawa na. Gawin na. Kasta talaga, mayati dawa na no, talaknim nga nalang tapagay mo. Yung aday di sungbat mo di damag ko ah. Bak, ikaw na yung masuluto na ataw eh. Laing. Laing. Oh, sakto-sakto ka raw. Panaglutog-lutaw. Takan. Uy, katungtungin ka pa lang. Pay kaslag dardaras ka, tapay papanamya. Agluto akpay ka raw. Nagsapa pa eh. Ado pa ito brady balay. Oh, di pa na sumsumbatan ay damag ko. Namaminsan tanto lagtungtungan. Ururay ni bakit ka to? Paborito natin, aba. Pay ta ay pamaminsan mo pa, mabalim mo tatan. Apay madanagan ka. Kaayos lang mo tsula. Sumbatan ang tumalagayam kay. Sarding tapay lang tanay, tuwa tapay lang. Nilaki tato eh. Ururay ng abdi bakit ko ato. Di talutpok pa yun eh. Kit kumusta nga rin na eman, anang arterarami din na jibalayo no ka. Mati ka madanagan. Narajisuna na katugaw. Pampananutan na lang mo dyan lalaki no. Kanya madyo no maday. Nya, adib magam, ulit naman. Awan, dahil bagak. Dalaga min nag-deliver dyan ng lalaki. Sapi. Ang pagbayad na. Sajay, pampanunutan na. Sigurad di matay bagbagam. Mano aja parcel na ya. 200 plus sajay. Nairanawan kami ng amang kwartana eh. Sajay, madiminig ka. Kita man eh, nag-alap ng aluti aba. 200 lang, di ko pa inikan mo eh. Ato na eh, tama bayadan na, problemahin na. 200 plus. Siyak pa bahay mo tibutan mo eh. Yeah. Talaga awet ah. Supportive ka talaga kini Emma. Ewan gayam. Tapos sumarang mga parcel na. Mano man ajin? 115 sa. Ngumjak sigurado. Tagtungtungtung daduhatan ni bakit ko tate eh. 150. Ni, sang-sang agos at mitato eh. Madi ka madalagan. Sa ato yun. Total ka damot sukli na italoga sa umaw. Saka na mabitain. Abunwa no ka. Nilaki din. What are pensar to ka naman? Sigurado yung matid mo kini mata, madi nga kini bakit mo pang tidam. Apa yung tiwalang kanyak? Kuri kasi tiro pa. Natiwala lang. Awan, nagdakil mo mulong mo. Okay si Samay, pakulukan niya mato yung abak ay. Nabayag tagkadkaduan, nakapay tiwalang kanyak.
Awan nga talaga. Ay, high blood. Aba lang ako si Daimon. Tsaka di, lima gasot ko nga natin nagtamok, sika nakapido tadi kay. Pabasol manan. Apa di binsam? Adda. Ngamin, pulos nga madi ka ng libre kanyak kay. Nangalam di 500 adi nga daw. Kung napidot ka, apa siya ka tita 500 na? Napidot. Nakapidotam nga rin nga banda. Kujigate? Gate. Ukis sabam nagado nga gate. Dinno nga banda nakapidotam nga gate. Basta gate. Dahil naiya, gate tray. Saan di Colgate, Tollgate. Date. Look, date mo. Nagatayo man nakapidotam mo. Gate 3. Naiya di pa Manila. Mo na minukon. Di ba duwagit mo? Di kitok. Nakita di kwartam. Di magasot. At isa naman ang mic. Ukis sa banat to yan. Sumagayam naggalante. Tapos, red doors pa di ginatang mo. Sumagayam nagturid ka. Pagreklamo ka pa lang, kadadupay mo na inom mo. Saka, kasla si kamo lang naglibre kanyak. Nagbasi mo tinakang ko na inom ka. Si kamo tinaka daw. Sa bagay anak mit siguro lugid dyan na yan, Andres. Ikaw na. Saan ka reklamo? Anawang tamago mo? Nay, malay-lay-lay ata aba ka. Hindi pa nalulutaw. At ang rutina ay maski adi medyo paglaylayim, sa mo ilaim. Kasla ka lang mo sigurado mo. Kasla mo magsidakas tao. Yung nga nakalapritaw. Punay nandas pinagkit-kita na kanya ako. Apay rich kid. Kung pa sumay, di mamagluto ta kas tao. Kanakala noodles. Gusto sabam, malas ka man latatuin. Nung makaluto ka, padigo ka mga raw. Ata, ati paglayngam, padigo-padigo. Di talaga magluto. Sag, taka man lang na yun. Andres, pakamustahan ako lang tangal kineman. Ay, bala ka! Sikat yung mapanjay, mati nga siyak! Mati nga siyak. Basta sikat na mapanjayin! Kurang nga talaga ito nga luko. Madi ka nusuna mapan, hindi kita gadya suna. Taling nga talaga naman. Preskon. Gusto ba ng taon? Kisaban ng naninay. Maglagi din tamo dyan na ibagan.